Lagi pa rin yung kaha guys. Pwede mo na po. Shout out na ni iyang asawaan ni taga Bohol. Diba guys? Taga Tubigon Bohol. Welcome to my vlog. Mga kagalan diha sa Tubigon. Ang taog ano. Lisil lang yung asawa guys sa Tubigon, basig nakailan mo diha mga viewers ng Tubigon. Shout out day ko ni Janet Indajon. Hapit na rabag pista. So masong adlaw na itong tanan guys. So ikatulong adlaw na yung angat dahil sa ibabaw kay malagi na karon na jud ang adlaw nga kasal sa igagaw ni Papa Eddie. Diya kinahanglan man jud mi guys nga mo atin or mo tabang. So grabe ang kasada na guys, kanang grabe ni siyang ka tungason. Oh, grabe guys. Oh. Kanang kinahanglan jud ka mag-drive diri guys, mag-amping. Manang si Papa Eddie dili jud na siya moangat dari kay di jud niya kaya ni ngani guys. Ang imong sakyan dari is kanang habal-habal kanang sito kay sa agihanan ba or kanang kay bawo jud mo drive kay subscribe jud ni siyang ka angaton guys. Oh, tanaw lang porma ani guys. So parte jud ni siyang kaangaton. Manang si Papa Eddie murag dili jud makari kay di man jud kaya ni Papa Eddie mo saka dari kanang kinahanglan og mo ka habal-habal jud imong sakyan. Mo ni hang joggingan sa una guys, panahon nga nagsige pa kog jogging. So diri ko mag-jogging. Guys, adukado kay na kasal na karon adlaw ka. So gi-assign mi sa muhang mga trabaho. Wala ko mo kuan sa luto guys, ang giluto guys kuan lang bula-bula og lumpia. Sayo na kadungag na. So manisa ang bula-bula guys, sa nasang timplahan kay para maprito na anja. Di ra bula-bula ang luto guys. Paplutuon pa di pugo og ribs. Nang ribs nga kanang prituhon ba pero adobohon sa. Diyan na humana ni luto na guys, mag-decorate na pud mi dito sa taas. Diyan guys kaning mga igagaw ni Papa Eddie kaning naka-blow, tsaka kaning asaw nakagpula sa tinday. So yang bana ani mo puy pag-umangkon sa kikasal. So puro ra din sila mga relatives da rin. Ako rin ning atin sa ni Papa Eddie kay si Papa Eddie busy lang siya guys kay nasa gibuhat dito nga kuan binit. Diya sila gahiwa sila og bell pepper kay wa man sila powder nga bell pepper. Diya guys kay nahuman naman kog timplas bulula sa kulay ng bilog-bilog dito guys kay ako to dari mag-isa ko dari sa kuan. Rin sila hanggi marami kaya sa pagbutarang ni kay ko kay sila nga pork stick. So kung sunira dari guys ay ng asawa taga Tubigon Bohol, shout out kung dyan tinda doon. Hapit na pagpista ila December naman dahil no. Ting dukot bitaw. Kuan ni siya kanang tambal sa pas mo. Para di mo mapas mo diha kaon sa bugdukot. Ikaw napas mo na ka. Ay, kaon na may pamahaw. Kaon sa dukot. Pamahaw may ganina. Oh, welcome sa vlog. Kuya, butan ra ba ni kay gilibre ra ba ko pamasahe ani? Nakainom-tom ka? Nakainom-tom gilibre ko niya pamasahe kay wa ko sinsiyo niya ang sa series. Di man mo. Ay di. Hala na yamo na ang tubig. Kuan siya guys kanang mga bukog sa baboy bitaw. Manay lami nga kuan kay walay tambok. So dito. Diya guys, wag naman nagluto dito sa ubos guys, nisaka na pugudari kay ready na pugudari. So gahiwa ko na ng mangga og pakwan niya among gi-arrange dari ang mga cake. So duha may ilang handa guys kay naghanda man po dito sa side sa asawa. So gikasal sila guys dito sa Bato, Santander. So gari di rami darin ja ag nag-decorate na ni igagaw ra pud nila si Nicole. Sa taot ko diha kanang si Jen nag-decorate na ni gabing dak kuno sila nag-decorate kami ga-display rami sa mga sedan.
Anja gahuwat mi kay wa pa ni abot ang kasal. Humba na siya day. Lami ba pa? Anja guys kaning igagaw ni Papa Edi nga si Atan guys. Nag-edad na ni siya og 44. Anja kaning bayi nag-edad na siya og 42. So wa sila kato guys nga mag-menu pa nilang igagaw kay mura ginawa mi kay bawo nga na ni siya uyab pero karon na kuratan rami nga kanang magpakasal na di ay. So kinaraan nila ang style diri guys na lagi pa inom nga kuan na nagisudlay. So first time po ko nakaatin og ngani guys kanang nakakita bitaw nga gikasal nga ingani. So kinaraan style ko nilahan guys ja. Na pwede to sunahan guys na isaging nga giputol may ilang gitumban. So ako kay bawon sa mga ibig sabihin ana ba. So ano ibig sabihin sa mga katigwangan nga mga natagbuon sila gingana. So first time po ko nakakita nga ingan dahil hang kasal sa katigwangan. Diya kasal ko na sa katigwangan sa unang time guys walay mga buwak-buwak walay mga ingan-ingana pero karon murag bungga na kay kinahanglan na decoration nga na ba. Smiling kayo ag among bride guys. Butan ka sa tanan. Diya man lagi guys late na sila ning hari mga hapit na mo alas 2. Kay naay party dito speaker sa ilahang side sa baji. So waiting pud mi dari guys. Gugma. Na picture. Kinsa pa kada ka uhangit ha? Butang dito sa plato. Ge. Ge, paghungit mo na tagsa mo. Kinsay pinakadako hungit mo, pinakadako gugma. Ilhan dyan aron. Loin. Anak may drink. Okay. Gamay lang god. Gamay lang god. Ge. Ana. Tanaw dire. Pagano. Kaya ro. Hey, Jay. Ini karena namun kita selamatan sudah bisa untuk menekan dia dan samahan. Hey guys, majong hapon tanan guys, aron pa jud ko nag-upload guys na gamidyas pa ko na sa kuan kay gikan ni ko si babaw kay marito kasal karon sa igagaw ni Papa Edi nya lahi nga kasal guys kay murag kasal bitaw nga kanang sa kanang kinaraan ba. Makita ka na to nga kanang kinaraan sila kadto mag kasal ba dito yung kasal nga kanang bagong kasal karon ba nga ana dili lahi ilahang pagkasal pero grabe pagkaon guys, grabe handa. Grabe pa baboy pa imusus. Unja, update dito sa nabuhat ni Papa Edi kana si Za. Kasang gitungtong mo ng tiil kay laylay lagi. Kana si Za guys. Lihaan pa na, masinilihan pa na, kuluran pa na, ihang pa na. So kanang TV, ihang pa na sa babaw, kanang box ihang pud na. So wa pa jud na yung na final na kay si Papa Edi rabay half day rabay sa Papa Edi mo trabaho. So mo yung adlaw half day karon yang trabaho, kada half day raman kay trabaho lagi sa Papa Edi og buntag. So kayang-kaya ran ni Papa Edi mo buhat nga na guys, kasanam ganahan magpa-install. Kaya ra jud niya bubuhat nga na basta na ay mga gamit. So kay gipalitan naman sa ni Mambi yung mga gamit, so manang nakahimo na sa gingana. So salamat ka Mambi. Nice na ka Mambi niya to ay nabutang nga sample si Cristel yung picture dito. Nice. Makita na ni Zo next day. Muhang na anja before man na ihang ni Papa Edi pintaran sana siya. Sprayhan pa nagpintan. Ja
Malagi na guys kanang daghalaging mga kuan kanang dili ganahan dani nga na. Shout out day ko daning katuning comment bitaw nga kuan naman to ning comment nga kanisi. Shout out ko dani ni ja. Sir. Kay ningon man ka nga imong comment na Rizal kay panindot-nindot lagi kag balay Ruby. So grabe Ruby pa jud oy. Aw nga ra ba kay di ra ba jud Ruby kay Maria Ruby ra jud ko Maria Rubilin ra ba jud ko. Pero dili mo hang gasto. Sus Ginoo. Sir. Wala po ni na mo pangadua sir di kaning tanan di man po dito madala sir mamatay ta no. Pero kanang tanan gihatag ni mambina mo para mahapsay ka mohang kinabuhi. So pagbuot nis Ginoo wa po ni na mo pangadua. Ijan ning pagbuot nga mahapsay ang mohang pamudyo. So mo na si Janin ijan ning pagbuot ni tanan ni kanitanan ijan ang pagbuot wala mi nga ma'am buhatin ni nga na ma'am buhatin nga na. Kay uso ni wala mi nga na wala mi mga jo. Bisag 5 duling guys wa mi mga jo ni mambiijan ning pagbuot tanan manang kanang mo comment diha ikaw sir Agricolo. Ahong gistok ning imong cancer taga Bohol ka. Ajalam pud ka comment nga na kay imong comment pud des ni agi nga ning palit mi og supa ningon pud ka nga ang prinsesa okay ra kuno inon og prinsesa kung gwapa hoy gwapa yung taon akong anak. Siyempre anak na ako hawd na ingnon nga gwapa. Nang imong anak ang ingnon gwapa. So basin wa kay anak diha nga gwapa. Di ba? Panganak og gwapo si ay gwapa sir. Bitaw. Joke sir ha kanang basig masakitan pud ka sir kay usahay pud mo pasakit pud tag istorya ginagmay para kuan matauhan pud ni mga kuan. Kay ako kuan na jud ko silence na jud ko ayo ko sa mga mubas na usay pagali di na lang nakabasahon di na naman na i-mention pero karon kay mao lagi ningon sila nga ang basta daghan kag baser makakwarta ka. Mana siya guys. Ani siyang gi kuan. So salamat pud kadto sa imong paglantaw at least naka mamisupog ko sa imong paglantaw sa video. Unja shout out ko diha ni Hi Mama Ruby. Say Ma'am Idina Kanyeti. Diha sa Liti amping ta karon kay purag narabo ko ni bagjo nga moabot lagi ko no. Unja si Lisa Matison, social na ang bahay niyo, God bless. Di ba? Anang mga comment nga malipay ba kay kanin tanan ba guys, di ba dyan ito mga gingon nga aw mo ni gingon ni Mambi nga dili na to madala ang kwarta, dili na to madala ang mga bagay ug mamatay ta. So ang magpabilin sa ato ha guys ang atong kamaadyo sa isig katawo, di ba? Pero lami man jud sa paminaw guys nga natay tawo nga matabangan. So puhon basin og grasyahan tas Ginoo ako na mo tabang nga na ra na guys pwede ra magud ang panahon guys ug minsan tagaan tag grasya sa Ginoo mohatag jud ta sa mga walang-wala. So nga na ko guys. So mao nang ang grasya dul pud namo kay mana bisag ultimo nga kuan guys kay bago ko mo share pero di man ko tig video nga ni share ko sa uban mana kanang di na to ni mada sa atong kamatayon ni atong mga material nga atong gipamalit ni sa kalibutan. Nguya pud siya ning usob na pud siya. Wala day ako din siyang gi-replyan. Nya sa taot ko ni Mersan family diha sa Korea. Salamat si Sis Lordy Saladin. Lami ang sabaw kay nagsabaw lay ko dis ni agi kay kuan lagi kanang lami jud kay kaon og sabaw nga gulay mabitaw mahilig jud ko magtanom og gulay. Lovely Tide. Shout out diha kanang nindot na sa inyong house, ma'am. Madam, wala, ginuko gi madam ko, madaming utang. Style yes, blind na ang uso karon sarap ng sabaw, nakagutom tuloy. Congrats dam sa new house. Salamat kadyo, Ma'am Lovely. Kani si Rotilin Morales, shout out. Wow, nindot na rob ang iyong balay. Elegante kaayo, more blessing to come and family. Always stay humble and God bless always. Salamat kay ma'am. Ma'am Arlene Kuka, salamat po. Shout out diha.
Maka-happy Ma'am Ruby nagtan-aw nga ni almost done ang inyong house. Makasuya jud. O di ba? Mao na ingon makasuya jud. So di man dapat ning kasuyaan kay mo ni hatag man ni sa Ginoo. You are family is blessed jud kay buutan mo nice ang house. Hope watch your mga vlog about sa minimalist aesthetic home makeover ma'am kay aron mas nindot pa ang aura dim house suggestion ra pud ni ma'am. O ma'am, nagtan-aw pud mi sa YouTube labi na kinis Nicole kay mo tan-aw man ni sa YouTube man makitaan pud na mo na sa YouTube ng mga style nga na kanang nasa YouTube, nasa TikTok, makitaan ra pud na mo ang mga unsay nice nga kanang aesthetic, di ba nak no? Mga aesthetic house ba na. Salamat kayo ni mo Ma'am Arlene. Ma'am Lordy Salad din, shout out diha sa Japan. Wow, nindot na buy ninyo sisi. Salamat sis. Amping mo diha Lisa Matison, social ang bahay and God bless. Ni balik na data dari niyo, makita na po nato ni si Sir Ma'am Berna Mendoza, salamat po kayo sa imong mga heart. Salamat. Ni balik na po na ni kuan. So maro to guys kanang harap pong gibasa ning mga comment kay daghan man to mga ni comment ni Agi di na matutubalikan kay na dito ning comment nga barato ra kuno ilang palit aning kuan kadi siyang wall panel. So depende jud na sa kabagaon or depende na sa kay na po'y nakita namin ni Papa Edit so sa depende sa color, depende sa klase kay naay klase nga nipis kay sa nga tanan nga kanang murara og papel. So na joy nga na guys nya depende pod sa katas-on. So base na katong imong 250 sa inches na kana taas man ni pila ka inches ni Nicole? Pinakataas ni sa mo nang mahal jud kay niadto jud mi og City Hardware sa Sibulan. Moadto mo didto. Ang price didto na ay 600 ay 700. So sa quality pud niya kay napugod nakitaan nga 450 pero among gipiso ni Papa Edi murag among giana ba malumping. Mura siya og kanang plastic nga imurang kumuton makumot siya. Mo to mga tag 450 nga na. So depende ra jud na sa kuan. Kaya namo to ning comment nga barato ra kuno sa ilaha sa Mindanao ba to? So nato ning commentary nga barato ra kuno nang ingana. So naa jay barato, napoy mahal, mura pud na siya og gigamit nato bitaw guys nga mga kanang mga bakal. So nay baratuhon, nay kuan, mahalon. So muadton laman ta sa kuan kana matibay ba. So naputoy ning comment nga ang pagpadikit ana gi-screw pud na siya. Gi-double screw na sila para lang matibay. So naay daghan man nga ingana nga klase guys nga depende jud na siya hang kuno. So giganahan ko kay kana siya ihang pa man na. Lagi nakabustang dito nga kuan lagi. Please ko bi. Ni mana punta. Iyan mo isa. Guys, Souvenir na sa kasalit ani. Hindi kay bitaw ni sakto. Napod siya di kaniwa pa nina ko mabasa ni siya Anita Tolentino ama siguro na siya yahay daw. So lovely, tired. Wow, ang ganda super. Salamat Ma'am B. Nice kayo. Ang sarap ng piling patis. Si Ma'am B I feel polypiled very sa stipaying pwede na si Ma'am B magbakasyon dyan. Ma'am B is super kind person. Very generous Ma'am Ruby na si Crystal nga maganda ang dialysis nurse. Pero of course experience muna niya ward. I see you. Uy Crystal, ay imong comment din niyo. Adto kuno ka sa dialysis nurse pero of course mas experience Wow, ang ganda muna. super.
Salamat, Ma'am B. Nice kayo. Sarap ng feeling niya. Si Crystal nakatry na siya mag kuan kuno sa Ay, sa mabasa sa ko, pwede may bakasyon dyan. Siya na, super kind person, generous, ma'am. Ing na si Crystal, maganda dialysis nurse, pero of course, experience muna. Nga, sa ward, ER-ICU, para ma-appreciate niyan, mas magaan work sa dialysis. nakawa ha, hugot buhulano. Karon pa ko danin nimo mama. Hugot buhulano. Kaso, basin kung na ako sa... Nakawa sa inyong sounds nakaguot waan mo uso inside from everything is beautiful, very nice, you're lucky Ruby. Nakawa sabyo inyong sounds ug nakaguot wa na muuso. Aside from that, everything is beautiful, very nice. You're so lucky, Ruby. Kanay imong sounds pa not dili pwede na sa temporary na siya dati guys kay Gani, mas nice unta kung na siya sa gawas ba. sa gawas man jud na siya pero nagpanday pa man si Papa dito sa gawas. Wow, ang ganda ng house mo, Mama Ruby. Salamat day kadyo ni Mama Hugot Bulano kanang ang sounds ni Papa Idi adto nas gawas. Di jud na diri sa Kay sulod. kuan pa man pud good bagyo. Kuan man na ang sounds niya is dili na indoor, Outdoor na. pang outdoor na. Kana siya, ang yung mag siya sa gawas kay. Kusog kay na sa. Pagkaroon ng God, busy pa may mabay pagkahuman sa ang balay. So, Ngano man gilahos og uka alkuba. Diha Muagi ang langgam. langgam magdala og sagbot. Ay dili, wala pa ma'am tiguman para namo ma'am. Saan? Katong sa Alcubas kini ba? gawas ba? Bakante dia ba nga kita ng sel. Kanang Nice. Kan God kanang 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 imong curtain robot di. Salamat kadyo ma'am Idnawaylan. spandrel. Why sa US di uso ang cortina. So depende ra jud na siya ma'am Pero magkortina. naka-nice na good pud siya diri sa balay o cortina. Depende ra gud na kuan. Tawo or unsay dili ganahan. Kung uso or dili, kung unsay ang ganahan mo Ito jud. na magod ko nga na kortina. Ano ko na ako kanang para sa imong privacy ba? Dili mo po yung mga naandan sa mga tao diri sa Pilipinas ang God bless and Merry Christmas and family. Silent viewers ko, Buratos Vlogger. From Siargao Island. Shout out ni mo diha Rotilin Morales. Last call? Mga una ko numi. Ay, di rin yung comment nak. PB dilugot gutom. Nindot butangan og clip ang panel og glue para mas Di ba matibay. nabasa na nimo na paggagahapon? Wala man hagi padayon tong vlog. Gibutangan na ma'am kay nananaw mi sa kuan. Sa nakit kanang inyong salasit ayaw sab na tabo nilain kitaon baduy. Di man na gitabunan na kay naami gi-order sa Shopee. Gitabunan pa na ma'am kay wala pa mi cover kay nag-order pa sa Shopee. Siya pwede mahugaw. Ganda ng house nyo, ilang kwarto po yan. So ang kwarto namin Ma'am Jennifer Jungko is upat. Kay kwarto ni Ma'am B ang usa. Kinsa man na si Ma'am B. Secret. Secret. Si Ma'am B, kuan na gisugo na sa Ginoo. Basahan ka ng mahalon. Para mo bagay sa inyo. Unya na ma'am kay wala pa mi budget. Lang sa ma'am kay wala pa mi budget ma'am. Okay na po siya ma'am. Wala Nice pa mi kay budget. Ma'am kay. Nice man noon po. Kay dili ka Dili madulas ug moa tulog ka. Inyong basahan diha sa ubos ayaw butang diha sa floor sa tiles diha sa ubos advice lang. Unsa? Yes. Inyong basahan diha sa ubos ayaw ibutang diha sa floor sa tiles diha sa ubos. Advice lang ni. Sa ubos lagi siya. Kanang inyong terrace roof ayaw na linyahi og daghang tanong kay dili man na garden gamay ra bisan sa corner lang sa gawas ra daghan ibut nga no. Tinuod yun na guys. Wala sa ko. Ang tamong terrace gipuno ng tanong ni mama. Di gisilong ra nato siya ma'am kay gipinturahan to.
So mura to guys kay na-busy mi. Salamat din kayo sa inyong pag-comment. Oh, naisip ko Salamat sa inyong advice. Basta salamat ka Mambi kay di na himo na ni Papa Eddie Lihaan pa na, pinturahan pa na, suman ihang pa na kani diri pa na ibutan ng tibis babaw. Basta makita na lang ninyo puhon mahumanan ni Papa Eddie. Thanks for watching guys. I love you. Amping putang tanan. Nanay naka-display nga usa ka frame. Gwapa na siya ha. May dili gwapa na si Sir Agriculo. Agriculo Bautista sige nag-apilo pageant. Gwapa na.